isip pagtahong sa pulong sa Dios nga atong pag-aambitan karon mga kaigsuonan. Salamat sa atong aktikong MC. Di ginako ni malimtan mga kaigsuonan. Pastor Kings chapter 19. Ato aning fokusan mga kaigsuonan kini nga bahin o istorya sa Biblia nga mao'y pinakatubukan sa ato ang mensahe karon mga kaigsuonan. For the sake of time, kini lang ang ato ang verse and then gihangyo nako unay nakikita sa Bisaya ano nagbasa. And amen. Labanan mo katapad uwi na siyang nagpanaw pata. Nagpanaw pata. Please be seated mga kapatid. God bless, enjoy with the presence of the Lord. Amen. Hallelujah. Daghang mga pastors nga nagingon nga ato daw gitawag o kinabuhi mura daw ni panaw or biyahe. Muagi ta usahay og mga rough roads, muagi ta mga kaigsuonan og kimba-kimba nga kalsada o bisan unsa mga sitwasyon nga atong magian. Pero usa lang ang pinakasiguro mga kaigsuonan nga bisag asa taagi ang Dios atong kanunay ikauban mga kaigsuonan. Bisag pagmuagi sa rough roads mga kaigsuonan, basta kauban ato ang Dios mga kaigsuonan, watay angay kabalatan. Amen. Si Elias pag-kaigsuonan usa ka tawo sa Dios. Ngani akong gistadian og asa gid ni unsay background ni ining tawhana mga kaigsuonan. Apan ang Biblia silent kayo sa iyang background. Ngani gisgutan lamang siya nga si Elias nga taga Tisbay or Tisbay nga taga Tisbe mga kaigsuonan. Hallelujah, wa iskuti kinsay ngalan sa iyang amahan o wala iskuti unsay ngalan sa iyang inahan. Apan naiskutan siya mga kaigsuonan. Hallelujah, nga diin nahimong major prophet mga kaigsuonan sa iyang panahon nga gigamit sa Dios, hallelujah, sa makusganong paggamit mga kaigsuonan. Kung pasabot, hallelujah, sa diaday gamiton ka sa Ginoo, way labot ang Dios ug unsa ka sa una mga kaigsuonan. Way labot ang Dios kung palahubog ka sa una, basta ang importante gigamit ka sa Ginoo, tinuwas ka sa Ginoo o pipili ka sa Ginoo. Amen. Why may kapanghambog na to sa atong background? Siguro na iuban na to gikag mga bisyos kalibutan. Amen. Amen. Mga dagway lang nila ito, mga bisyoso lang uban, mga kaigsuonan. Amen. Gikan ta dito. Pero salamat kagitawag ta sa Ginoo mga kaigsuonan. Usahay mo na gamiton sa kaaway nga mahimo natong hallelujah ma-discourage ta. May mga yawa nga inana mga sa una, mao man imong binuhatan sa una. Apan ang Biblia nagingon nga samtang muduol ta sa Ginoo ang atong mga sala di na diya paga hinumduman pa. Hallelujah! Hallelujah! Iyang ihay sa atong mga sala. Amen. Elijah was a great man. O usa sa butang nga iyang nahimo may kaigsuonan. O unsa ang iyang kinabuhi nga nagsunod sa Dios. First, he stood in the presence of God. Amen. Nagbarog siya mga kaigsuonan diha sa presensya sa Dios. In 1 Kings chapter 17 verse 1, as the Lord, the God of Israel lives, before whom I stand. Ikaw pa niya, samtang ang Diyos, samtang ang akong Ginoo Diyos, o ang Diyos sa Israel buhi, nga ako ang gialagan. Amen. Dito kinintao may baruganan. Amen. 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 Ini mga tao may baruganan, wagi pulos. Praise the Lord. Hello? Hallelujah. Mga ulit tao, ingon nga, day, ikaw, rin akong igugma ko. Ako sa sunod barangay, naanak ko yung na, ikaw, rin day, wa nga day. Amen? Wa, kinipulos sa mga tao may baruganan. Right. Hello? Amen. Ang atong pagpangalagan sa Ginoo kinahanglan ato kining barugan mga kaigsuonan. Kung mga anak pa sa Dios, dapat ato ipakita nga mga anak pa sa Ginoo. Kinahanglan mo barug ka diha sa pangalagan sa Ginoo. Pinsan unsay mahita ko. He stood before the presence of God. Basta ang tao mga kaigsuonan nga mga lagad sa Dios,
wa gay pasalig nga di ta sulayon. Amen. Amen. Isa may nagwali na sa inyo, basta mga lagad sa Ginoo, way pagsulay. Atik na. Yes. Hello. Amen. Kay mga lagad sa Ginoo na maging musulay. Amen. Nay mulutos na to. Amen. Nay masuko na to, may hinukdan. Amen. Sa una nung para humugdan na kita hilabtan. Karon ang alaga na nung mga kaisot, karon po na kahilabtan. Iba mas nagdata malukol mga kaisot. Hello. Amen. Naagi pagsulay. Amen. But like Elijah, he stood before the presence of the Lord. Hallelujah! Bisang dagang mulutos. Apan padayon di hapon ta. Namubarog. Anak ko sa Ginoo. Pangalagat ko sa Ginoo. Akong higuhon ang Ginoo. Kaya nagbarog ko. Naisip anak sa Ginoo. Praise the Amen. Lord. I don't know kung nakadungog na mo na istorya. Ang tulo ka relihiyon, nagpalabuanay sila. Ngayon ang Buddhist, ang among Diyos mo'y tinuod. Kaya kami na ay mga gahong. Sa amo lang imagination mo, kawa na nga mong lubot. Yan, mga mood, busan yung tawag na pasuman, ka nang maglingkod lang. Ha? Munghiyaw ka nang, naitawag ka nang mga imagination nila. Iyon ang Islam, ang among Allah mo'y tinuod. Kaya kining ala, naasa to ng adlaw, alauna, alas 2, alas 3. Iyon ang Christian. Adiri, apridi. Idiom din yung magulang na pasto. Ang Kristohanon, mo'y naitinuod nga Diyos. Kaya kining among Diyos, gamhala. Inyo ang usama nga kaigsuunan sa ila, tama na ni magdebate ta. Pamatuda na itong kinsay gamahanan nga Diyos. Mga tuta sa 100 floor na building. Manglaya ta dito. Kung kinsay mabuhi, mo na itinuod ka Diyos. Praise the Lord. Urong ng Kristohano mga kaigsuunan. Amen. Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ingunday ng usama kay sunan ako'y una. Ako Muslim isog. Ako una. Luksor siya ala. Kapit ako nung lugintahan, lugsintahan to na. Sa napu ka pala pag-ala. No. Pusgay, pulbus mga guys. Puro ng istuhanon mga guys. Ingon ang Buddhist, ako'y sunod. Si Buddha mo'y tinuod. Inana pa siya, baka nang inana ang ting. Buddha. Hapit na sa 1 floor. Nimbalik, nilupat. Puro na Christian ako na isulunan eh. Di ba pwede maalipay yan eh? Naiyak na gusto ano. Jesus! Ang singgit bandang hadlok. Jesus! Pag napuna ka palapag, hangtod 5 ka palapag, pag 2 na ka palapag, hingo siya, Buddha na lang! Buddha! Saka sa ibaw. No! Usahay nga itong baruganan, bapalipaling. No! Christian din ko! Nagpagsulay, di na! Come on. Pero challenge di ka, basta manalagad ka sa Ginoo, kawaw kang mubarog. Taliwala sa pagsulay. Taliwala sa paglutos. Taliwala sa mga problema. Karon! Hallelujah! Alagari ang Diyos. Upang ang kaiso. Amen. The second one, he believed the word of God. Nagatuog yun siya mga kaigsunan. Hallelujah! Sa pulong sa Diyos. Hallelujah! Duha lang ang imong tuuhan. Ang pulong ni Satanas o ang pulong sa Diyos. Amen. There's no such thing as neutrality in life. Asa man kami, Brad? Asa man kalaban? Wa. Hindi ka respikas, di? Di-report, di? Basta neutral ang motor, wa kay padungan. Bisa ba kung saan mo? Wow! Di kinamudagan. Neutral man.
Simba ta brad? Di. Disko ta brad? Di po. Nakakas pala yung mga kita mga kaigsunan. Kristohanon ka brad? Di. Di ka Kristohanon brad? Di po. Hello? There's no such thing as neutrality, mga kaigsunan, sa kinabuhi. But Elijah believed on the word of God. Amen. Si Elias, mga kaigsunan, dituugin siya sa pulong sa Diyos. O kung sa Ginoo sa Ginoo, hallelujah, bisan pagsukwahi sa iyang gipati, apan iya ginang banugan ug tuuhan ang pulong sa Ginoo, mga kaigsunan. Kaya ang pulong sa Diyos kamahanan, hangit pa sa espadang do'y sulam. Ang pulong sa Diyos, mga kaigsunan, maunihidong ka na naluwas ka, maunihidong ka na napagod ka, because of the word. He believed on the word of God. Hallelujah. Ang nakanindot, mga kaigsunan, basta mo salig ta o mutuo sa pulong sa Ginoo o ato gining panguptan, mga kaigsunan, ang Diyos matinud-anon sa iyang mga pulong, mga kaigsunan. Hallelujah. Panili nagakalaya, bulak nagakalaos, apan ang pulong sa Diyos, hallelujah, magpapilin. So alive. Salamat sa katulig na mga kaigsunan ng San Carlos. Nagpasalamat ko nga same good news rin hapon ang giwali sa atong pastor, mga kaigsunan. Amen. Same God rin hapon ang giwali. Hallelujah sa atong pastor. Di mausab, mga kaigsunan, ang pulong sa Diyos. Bisan pag mausab ang henerasyon, mga kaigsunan. Bisan pag mausab, hallelujah, ang tanan sa atong palibot. Apan ang pulong sa Diyos, singon pa sa Psalms, thy word is already settled in heaven. Ang pulong sa Diyos, mga kaigsunan, settled and fixed na dito sa langit, mga kaigsunan. Amen. Alam mo ba ang pulong sa Diyos, multi-professional na ka? Amen. Amen. Pastor, okay rin, Pastor? Amen. Ano ba ito akong inyong ipawali? Go. Uli na ba ito akong umasa bugo? Di porkit ipanalangin na natang pulong sa Diyos, di naman na mo'y pasabot, anak God. Ano manig ka nangin? Bright pa kas Biblia. Amen. Hello? Ang pulong sa Diyos, di mausap. Amen. Hallelujah. Ang pulong sa Diyos, Ingon ni Jesus Christ, langit o ang yuta mahanaw, apan ang akong pulong magapabilin sa walay katapusan. Sa unang wakay na hot, maura ni Apone, ang pulong sa Ginoo, o hangtod karon, ganahan na kay panalangin, maura ni Apone, ang pulong sa Ginoo. Amen. Why kausaban, mga kaigsunan, ug iyang gikuptan, hallelujah, ug iyang gibarugan ang pulong sa Ginoo. Ug usa sa pinakagiganahan ako, hallelujah, hallelujah, sa kinabuhi ni Prophet Elijah. He prayed earnestly. Dito sa Mindanao, na simbahan dito, mga kaigsunan, na ako do'y gubat. Timing po, mga kaigsunan nga ang gubat. Ang ilang simbahan, murag mo na po nga. Ang pikas nga grupo, diri, pikas nga grupo diri. Naatoy pag yung simba. Lisod, man po kayo di ka kabatis. Pinusilad. Ilang simba, hapa sila pa sa sulubre. Hapa sila tanan, mga kaigsunan. Pagkahuman sa gubat, wag ginaigaw sa ila. Kabalo mo ko sa gingon sa pastor, dito ko sa pastor namin sa iyang gingon. It's the first time pala ako na mag-ampong maghilot. Isa, sa tibuok na akong kinabuhi, dugay na akong na pastor. First time pala akong pag-ampo nga, naka-feel kong tinud-anay yun. No. Ang sabi ito, buhay katalagman. Ang pag-ampo na ito, may ibig sabihin. Ikaw na bahala. You know what I mean? Amen, Lord. Pero, naanagani katalag. Imuluhag yung sipon, magsapon. Ito sipon. Hello! Praise the Lord. May napuon si Elijah.
I hope di mo masakitan mga kaigsunan. Pero nga naman sa unang panahon, hallelujah, sa pag-upa, hallelujah, ang apostolik, ano mga pagwali, ganong daghan ng milagro, ganong daghan man, hallelujah, ang makita mga kaigsunan ng gahom sa Diyos. Unya karon ganong gamay naman. Hallelujah. I believe there's a problem. Kaya nga itong mga naong manibaga, ang tuhod ni nipis. Amen. Praise the Lord. Hello? Amen. Hello? Muampo lang ang makalugar. That's right. Muampo lang wala na'y bugas. On. Ang pag-ampo, di man itaw ni siling ang muhang dayon. Kayo sa natin pag-ampo nga sa katuig ko sa padungdon. Ang pag-ampo lang yun. Kinahanglan din ng kataga sa mga pag-ampo. Tuhod lang kahulan. Sa pag-alagan. Tuhod lang kahulan. Yes. Amen. Hallelujah. He prayed earnestly for the will of God. That is why James chapter 5 verse 17, Elijah prayed fervently that it might not rain, and for 3 years and 6 months it did not rain on the earth. Yawan. Hallelujah. Pinamuhampo ka ba nga? Ukuan ba niyo? Kaya ng wireless pa nito. Alam gawas mga kaiso. Ang tao ba nga muhampo? Unya, tunggon sa langit. Mas ganagi muhampo. Kita karon mga kaigsunan, kita di lang sa pagkisbisag kung sa nasikta mga kaigsunan. Kita tanang mga walis. Balik-balik yung pasunugas mga kaigsunan. Ano ba taon sa langit ron mga kaigsunan? Pero di ko malimutan. Karon sa atong generasyon, ang butoy ang buwan, may munong kanser mga kaigsunan. Ang nag-50-50 nga ang buwan, mamatay hinuon. Hello? Pero naatay kahong kita mga apostoliko, mga kaigsunan. Naatay kagahong nga gihatag sa Ginoo. Apan kinahanglan ato sa pikan sa atong mga tuhod. Ato sa nilipit ko. Kung buhila ka sa Ginoo, Lord. Hallelujah, I pray for the great revival, Lord. Yes. He prayed for the will of God. And for 3 years and 6 months. Wa biulan. Bi ano? Hallelujah. Wah po naman, Lord. Why ulan Ginoo? Uwan nino. Dapat po eh. Ginoo, kinahanglan mo ulan. Di noon. Amen. Nga naman, wa tay kontak sa langit. Amen. Wa tay puhunan diri mga kaigsunan. Hallelujah. But Elijah prayed earnestly for the will of God. Hallelujah. O gikapit siya sa Diyos na makusganon. Dili nindot siguro ang iyang background, ang iyang family, di siguro nindot mga kaigsunan. But God used him mightily in a unique way and in a mighty way. Because he prayed. Hallelujah. He prayed for the will of God. Yan po siya mga kaigsunan. And then sa atong chapter mga kaigsunan nga gibasa, kini nga istorya mga kaigsunan, ako ni gibalik-balik gabi pa, gi-review na ako mga kaigsunan last week. Ganing gabi akong gibasa, pagka morning na po na akong gibasa. Hallelujah. 1 Kings chapter 18. We mo basahan dito mga kaigsunan. Elijah was sent by God to warn King Ahab. Diyang ikumpronta ang hari. Hindi basta-basta magkitag subuol siguro na. Wali si gobernador. Mapusilhan pa lang ka dito. Hello? Wali itong congressman. Hindi ko. Nagantugons. But Elijah was sent by God to warn the king. Come on. Hallelujah. Hari niya. Hallelujah. Amen. Iya. Di lang giwali nga. Ang Diyos na igugman ninyo. Kumpronta niya. O bitaw niyo sa kita mga Pentecostal, mga kaigsunan. So, mga pastor sa Pentecostal ba, mga saba. Alam, di mo kasama, mga tubo bumudea. Hello? Amen, amen, Ah. amen. Kasama, yun. Yes. Ikumpronta niya. Ikaw mo na pasalag sa Israel. Gibalik pag siya, unang nang imama
sugat ba? Ato si Elijah. Si Obadiah may sugat mga kaigsunan. Si Obadiah mo'y gisin ni Elijah dito. Pangarya, magsugat biti rin yung King Ahab. Or Akab sa Bisaya. Magsugat biti rin Akab. Pagsugat nila mga kaigsunan si Akab pa niya. Mao din sa mukan sa Israel. Nabali na yun mo. Ang alagad nila ginumo sa mukan. Hindi ako yung nagsamok-samok, ikaw! Amen. Ipatawag ang mga propeta ni Baal. Ano man si Akab, pastor? Kung imo ni istadihan, Israelite. Amen. Buot pasabot, banay is mga alagad sa Ginoo. Amen. Apan tungod kay naka-asawa o why Dios? Natakdan. Iyang isanaang pastor ang tibuok Israel. Right, come on. Hallelujah. Ngani, mingon si Elias, ako na lang yun ang alagad. Nag-uul mo, tag-20 mo kabuok sa simbahan, tag-30. Si Elias kani siya usap, nimbat yapon. Amen. Amen. Hallelujah. Kinsi na lang pagkabuok. Sabi na anak. Amen. 15 o 30 o 100 moro na ginuha, oy. Ako pala ka pa ang atong buhay na Diyos. Ako na lang. Ako na lang pastor. Ako yung MC. Ako yung leader. Ako yung wallet. Ako na po yung revival. Lord. Sino na usap sa sulong? Amen. Hello. Amen. Ringon siya. Uhaa ang mga propeta ni Baal. Ngadto ta sa bungtod sa Carmel or Carmelo sa Bisaya. Pamatunan na po sa Diyos. Siya tama na lang pagkimpang-kimpang paglakaw. Ang bigas ni Elias, bigas, ang bigas ni Elias, pudris bigas. Kung si Baal ang Diyos, alagara si Baal. Kung si Jehovah ang Diyos, alagara si Jehovah. Amen. Amen. Believer ka diri. Bakang nakanak kaigsunan. Amen. Mapikas, espada na likuan para mapikas ka mga kaigsunan. Hello. Yung sa atugma. Ang dakong challenge mga kaigsunan. Mingon si Elijah. Mauli ang atong hagit. Kinahanglan maghalad ka og laking baka. Nga way kalayo may Diyos ka. Amen. Mamatun na to di kinsa kyoy. Tinuod ni Diyos. Praise the Lord. Kita ka magpasali ka kan. Bisag abo marumoy mo na og mga Hello. Ato naman nauso naman doon sa mga Kristohanon. Debate ra bihagay. Pero pakit anay sa gahom maruguan ba? Hello. Di ba tino? Pero si Elijah, he's good. May sugod sa mingon. Praise the Lord. Kontesta! Tanaw na itong kinsay tinuod nga Diyos. Praise the Lord. Kansi, kining awaya. Yes. Sa tinuod lang, huwag magpatunga ang Ginoo. Kansi ay, Praise the Lord. Usa versus 450. Hello? Right. Lupi kayo. Ibig sa usaon ni mo guna kung wapay Ginoo. Lupi. Amen. That's right. Pero nagmay sugod siya. Hallelujah. 450 ka propeta ni Baal. Pamatunan na itong kinsay tinuod nga Diyos. Yes. Hallelujah. Where's the king? O sige! O may tawas kawas kayo, makadungog ron. Una mo! Praise the Lord. Himo din sila sugnod mga kaigsunan. Hallelujah! Ila din sugnod dito mga kaigsunan. Uya ilang din gibutangag baka mga kaigsunan. Bigo ng Biblia. Hallelujah! Sa unang hari, kapitulo 18. Sayaw rin sila. Sa gasa namin ginisayaw mga kaigsunan. Men, sayaw sila, tuyok sila silang halad mga kaigsunan. Iyon ito, sa kapunong halad, nagsamad-samad silang lawas. Nanguha silang mga kutsilyo, pastor. Isamad-samara nila, ingon ito, ang dugo, tagpuhagay dito mga kaigsunan. Tawag na Baal! Baal! Tuloy ka na mo, Baal, oy!
Kurot na akong dugo. Wag yapon kayo. Sa inang kadigod o sa kasamad. Samad-samaran doon. Luit ang kabalo. Kaluya mo. Pero ang alaga sa Diyos. Sa tao ka pa! Natog to! Gipiraw! Overnight mag-usmaktan gabi, gipiraw to! Kasi nilak, busy lang, nagilakaw! Tao ka pa! Sabad-sabad dito. Dito naman nauso mo ng kanta dito ka ng sila may naghimo ang mga propitang bahal man ka ng utso-utso. Sila na mga kaikso. Tayo. Sumuna na pong baro. Kung nabaro na nagsumuna na, pero abong baro. Tarong na nga. Yung sila kayo nagsugol na. Tayo, iba. Ay, joke. Rala si Butuo po mo. Sama nila. Tingnan dito. Pagkaabot ang kagabi, wag yun mitubag. Masasayop yung Diyos. Bisa pag magpakamatay ka, di ka na matubag. Amen. Tama. Right. Hallelujah. Dragon sila, ako na po! It's my turn to shine. Amen. Ako na po! Huwag na mo! Say, nanarabat na. Huwag na mo! Panglibak na ko! Ako na po! Hallelujah. Huwag na mo! Pangmarites! Ako na po! Hallelujah! Ako na po! Listen to me very closely. Sa diyang siya na, isaduol mo mga tao, pagkuha mo daghang tubig, Pastor, kung imong matunan og maayo, mabasa nimo, ma-analyze nimo, Yes, the amen. first thing that he did, iyang gitakdo pag-usab ang halaran ni Jehovah. Amen. Amen. Lord. The Bible said, he repaired the altar of the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Ang halaran mo yung yuna. Amen. Huwag kita dagkot tagbalay, huwag ita'y prayer room. Come on. TV na to, pirting dakuha, pero huwag ita'y prayer room. Come on. Amen. Hallelujah. Oh, kabisado kay nato ang Batang Tondo, Batang Quiapo, mga kaigsunan. Oh, yung ganito, mutanaw lang kong TV. Mubalik kong tanaw TV, kay sa high school pa ko makatanaw yung TV. Kung mubalik rin kong tanaw TV, kung nanay, Batang Biya. Ako'y bida. Hallelujah. Inang sa bago, ho? Iyang itakdo pag-usab ang halaran ni Jehovah. Amen mo, pasabot na pungkag ning halaran. Apan iya ning gitakdo mga kaigsunan. Hallelujah, hallelujah, mag-unsa man ang atong dako nga balay, pero watay altar nga din dito ta nakigsulti sa Ginoo. Hallelujah, sa tanang makadungog ni at tingog. Ayaw lang sa simbahan pag-ampo. Basta lahat ka sa balay, tuluhod po ka. Pagkawag sa Ginoo. Ayaw. Amen. Internet ka na. Halaran, wag yun. Hinapno mo? Kanuwi? Sinuwi? Basahan ninyo, halos way balay sinuwi. Pag human sa lulong, paghawa nila sa barko, kung sa giuna niya, halaran. Amen. Kita, maghimo tagbalay. Dapat dako, kita ha? Nani ka dako na ikuan. Ya si A, dapat na earphone. Ha? Oh, dapat ang ato ang abuhan, na electric fan. Wagi mo siga diha ba? Ito, seryoso ni mga ganyan. Amen. Asa mang prayer room? Asa man ta mag-devotional, magampo? Dito la si R. Kay kuan. Ni maho pa dito. Praise the Lord. He repaired the altar of the Lord. Amen. Amen. Iyang gitakdo pag-usab ang halaran ni Jehovah. And listen to me very closely. Wa lang niya gitakdo
nagkuha siya 12 ka bato nga nagsimbolo sa kaliwa sa Israel. Amen. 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 Ano to kung tama niya akong gamiton diri pero ako agin yung istorya. Bahala ko yung offering pastor. Ako agin Yes, Lord. usahay nabutaan ta sa atong ngan sa sikta. Come on. Amen. Come on. Amen. Ailar na dra. To ako rin rin. Uy, mura matag nagkapanag-iya Ginoo. Parihara ta Ginoo do. Parihara ta lalagharan. Hallelujah. Iyang itingo pag-usap pastor. Ang bato nga nagsimbolo sa kalaghanan sa kaliwa kay Israel. Amen. Hallelujah. Kailangan man tamay kay sunan og sikta pero mao na Dios kay dialagaran. Praise the Lord, di ta magiglayan. Ako pastor, salamat sa Dios. Amen. Dili man pagpahambog sa akong kagalingan pag nay nakakita kay bawo kong Kristohano na. Na, gawas na di ko kaila. Oh, nalimot pa ko. Ay, kumusta? Pero wag ko yung eyeglass, di ko kaya kaklaro mga kaigsunan. Mabitaw pagtaod ako sa eyeglass ako, nakita na ko kung asawa mga kaigsunan. Salamat guys, I give honor to my wife, mga kaigsunan. First time in my life sentence na ako yung asawa mga kaigsunan. Kaya gross ni siya mga kaigsunan. Di po ni siya UPC po so, independent po rin dito. Nagkita, may parihara naman may Ginoo mga kaigsunan. Amen, hallelujah. Salamat sa Diyos mga kaigsunan. Asa ta makita ko susuan, uy. Story. Pagkamati ko, uy. Amen. Nanay himaya sa Ginoo kay ubano na mga kaigsunan. O nanigulang as pagpalagad sa Ginoo. Kita ito, uy. Oh, kaming Marcos magkita mi, uy, nagkuktihan. Kasi away ro na ako naka-amigo mga last one, ay, lain na kami. Lain na, lain na. No. Usara ka sa lawas ni Kristo, mga kaibigan. Hallelujah, ang dugo na hallelujah, tiula sa cross sa imo. Maupuling dugo na tiula sa cross sa Kalbaryo. O ang Diyos na nagpakamatay sa cross, maupul ang Diyos ninyo, o Diyos na ako. Palakpakan ang ating puso. Amen. Diyan iya na ang nabutangang 12 ka bato. Now listen to me. Sa diyang nabutangan iya ang 12 ka bato. Bigo siya gibutang na dito mga kaigsunan. Hallelujah, ang baka. Huwag bigo siya punan ninyo ang tadyaw. Pupuin yung tubig. Bigo dito ang kanal gibubuan. Ang halat gibubuan. Hasta ngayon mga kaigsunan, 90 times iyang gibubuan. Amen. Praise the Lord. Magkala bitaw ba? Ikaw nga. Pero hinambog na magiging kahit ito iyahan. Bitaw, kamoy panalay. So, hinambog na kita. Yes. Yes. Amen. Huwag ko'y nagkutay. Huwag ko'y nagkutay. Sabot. Hindi nga nang ibubuhan magtubig. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Pero may ingaw ng Biblia, walay malisod. Yes. Sa Diyos, mga asin. Oh, hallelujah, hallelujah. Sa pag-ibubuhan mga kaigsunan ng tubig, baka tulong hikayon iyang ipabubuhan mga kaigsunan. O niyang first original translation, sa niyang nag-ampo si Elijah, sa original translation, in just 7 words. Amen. The Lord. fire Hallelujah. came down. Amen. Ito lang kapulong ang kalayo ni Lord. Yeah. Hallelujah. Basta tinuod ng Diyos sa iyo halagaran. Yeah. Basta tinuod ng Diyos sa iyo. Yes. In just 7 words. Yeah. Fire. Yes. Amen. Here's the thing. Dito makatiwas sa buwan mga igsoon. I just feel the Holy Ghost. Yes. Praise this. Hallelujah. After sa paghalad, pasumar. Hallelujah. Praise the The Bible said, sa dihang minaog ng kalayo, gitilapan ang tanan. Hallelujah. Amen. Lord. Come on, somebody. Kung naapamusala sa inyong kinabuhi, tilapan na sa kalayo. Kung naapamusala, hallelujah,
Amen. The Bible said, human sa challenge, ingon siya, why makaikyas sa propeta ni Baal? Hallelujah. Ako silang pamati. In his own hands, he killed the 450 prophets of Baal. In his own hands. But the next day, the next day, Hallelujah. he received a letter from Queen Jezebel. Padala si Jezebel. Kung sa imong gibuhat sa akong mga propeta, ugma nga lawa, maupoy akong buhaton. Nakapatyag siya kahadlok. Sana nakapatyag siya kahadlok. Lingon itong ni kalagyo siya sa layong nadapit sa usa ka adlaw panaw. One day journey. He fled from the presence of God. Yes. Nasa Carmelo ang presensya sa Diyos. Ang pandidagan siya sa kanlog. Yes. Nagpalayo siya. Dikan sa presensya sa Diyos. And the Bible